Two moves. Mil 5 kung na to kinintos. Saban. Bismil. Untuk sa siya. One move. Giunsa sa baboy, nga di siya mamatay o di sad siya maigos pa na. Giunsa man niya pagkuhan nga di siya makuhan. Two moves. Kanay baboy kadagan. Ang panagagukod niya, niya mo ambak siya na pang patay nga po siya. Giunsa sa baboy nga di siya maigos, di sad siya mamatay. Two moves. Two moves. 1-5. Ono. Ono. Siya wala. Ulan. Dos. Huwag ka wala, sige lang ako. Una ko. Sige lang ako. Why magic hero nga nakakuha na kuha na. Ako ra nagmugna. Kamaro. Kinsay na yung mga opinion. Ala, larga. Dasog-sod. Kaya ito na ta. Gana. 5 seconds. Na. Puna na sa nato ko sa kalibo. Kalibo. Wani ka ng pangutanay kay nagdali ko dong. Wato ko secure kaya ako'y barangon. Jay, ikaw. Kung nari lang ka diri o nagtanga ka, di ni ko diri. Why namatay diri ang atoa, nagtigmo-tigmo ta. Larga. 1, 2, 3. Wag yun. Silimpan ba yun? Ha? Ayo. Asa pag nga? Wala, pali na pala. Ay, sa pagmun. Asa pag nga ba? Imo ina design. Two moves, no? 2 moves. Giunsa sa baboy nga di siya mamatay. Ay, kung ato na silang aliyo, sigurado mo gina siya malitson. Litson ke. Ilang clear, may rupak sigo. Mag-ana ba? Asa ka pa Ana ba, hoy. Boss, kanang ka nagkasayit na boss. Gagukod ang bandana, gagukod niya. Isa mas baboy nga di siya. Ana gani, pala ni kun subayan na. Kunyara kay kani siya. Dinisugal niya mo ah. 1-5 low. Oo, ang baboy. Mugda ni siya sa una-una. Way tama ni Larga. mo. Two moves man. 2 moves. Upo ang baboy. I-moves mo, usap pag upo niya. Wala ting baboy. Tik. Hapit na to siya. Two moves. Upo kasi ang baboy lagi. Two moves. Lisod kina basta dili ta makuan ba. Kung psychology lang atong ikuha nya dita ka mao karate lupigon nya buntas mga standby atong kapon. Quality ko lang. Patay baboy mo mo kuwag tiil pungkol na. Kinahanglan kong sino. Testing lang. Testing ba? Liw ka ba? Kasi Try. Parang panipakyaw ba? Kontra ni Morales. Try one now, give one water. Ya mo ni pana. Mo ni para gugukod niya. Kagukod niya. Yun sa baboy. Guadan mo ba? Guadan parang sure. Bayadan. Bayadan. Kung di ka katagna ana, magdoble na nimo. Iya. Yo ketika Armada hindi mo liuk, maliuk ka ba? Armada. Perakuan ba? Oke. Kaya kang katanawan, tanan ba na ba? Alright. Kumpleto tag mga kameramano. Ang bugtong kasaligan o panan sa radyo, okay? Tumob sa dong ha? Tumob sa. Tumog sa dong. Balang ka. Ikaw na ako. Pag-kuhan mo, pag-coordinate mo, gitay ko na ninyo. Okay, unahan mo kayo. Sana, Basta. Saan ko siya? Palay na. Ya, niambak mo siya. Patay, yapon siya. Di mamamatay ang baboy. Di mo patay ang baboy. Di mo bumabak baboy. Sa dinyam na baboy ni mo, balay naman na. Tumog sila. Pag kahodiyo ni mo. Amba ko ng baboy. Matay, yapon siya. Katoya, hapit na to siya. Oo, na yung baboy. Nilingi ang baboy para makalihay siya. Patay, yapon siya. Nilingi mo siya para makita sa pana. Na. Two moves. Ya, wala yung baboy. Nilingi ka na, nilingi. Nilingi kang baboy. Di naglingin baboy. Wag, yapon. Iupo lagi na. Ako, be. Two moves. Ligid na, ligid. Kisa may laya. Napa na. Gi. Wala mo yung mga solusyon o kumplito na inyong mga kuhan. Kini ko adik balag dagang tato. Isa. Duha. Yan, yan saan na baboy? Yapla. Ang mga na baboy. Arang mo.
Say oh. Maning yapla man siya kay. Duha man lagi na imong ikuan. Duha ba ka mo? Duha niya. Niya pa ang baboy. Nidit sumpana. Wa bay. Oh, kawan pa mo. Wala. Pero si Piat ang yaga giguba man yan. Niya lang baboy kuno no. Dili pa do. Dito tatuan now. Tumob zira now. Ana man ano? Ana. Oh. Kanirang duha kwaon nimo. Niya pa ang baboy. Oh, niya pa baboy. Gyapon na. Piat magato. Oh, sa Naglingi man to imo ah. Naglingi lagi. Sa. Oh, dili to parang patay yapon siya. Patay yapon ibalik siya patay yapon. patay Niya pa pa na. ang baboy. Oh, bira. Ako'y nakadaog. Oo. Kamundo. Yato na ko ninyo, boss. Boss, okay. Sunod, boss, pag liver head. BTB, BTB, Cebu, break it down.